Hello mga ka-listeners, balik tag vlog mga ka-listeners. Sa vlog na po ni para sa Muñeca part 5 mga ka-listeners, no? Hanggang oras alas 9:49. So basa ko dito sa inyong comment mga ka-listeners para kuan. Hindi na tamalangan, no? Paspaso na lang nato ni. Ang una si Ibancho. Boss Jan, paabot ko Limbo part 19. Mo na gini. Si Ibancho na excited kaya na-upload na to part 80, no? Bisan sa pag-vlog wala pa dai pero matik naman mauna magitog Limbo. Kay magiuna og upload mga ka-listeners, no? Hinaut di ko maka-copyright sa akong background music ron. Kay gatingo ang FM. Hinaut nga di maka-copyright ning atong vlog ron. Pero murag na may noise reducer di tingwali makuha ning background ron. Na murag modungog sure ninyo pero hinay, no? Anong noise reducer. Salamat Ibancho, no? So punpohon ang part 19 na pod kay bag-o pa ang part 80, no? Upload. Makatang na punta sa balik sang semanang episode, no? Para atong sumpayon. Salamat kay Ibancho sa kanunay nimong pag-atang, no? Sa Limbo. Ibancho or Edwin Pancho murag maura gid mong duha ba? O ikaw ra bagid tingalin ni, no? Salamat, no, sa imong ka-excited maminaw sa drama nga Limbo. Si Junisa Tista Caballero, thank you Lods, keep on uploading, solid follower nimo. Salamat kayo, no? Junisa Tista Caballero. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw. Naminaw sa Muñeca part 4. Nya kini part 5 na gitaron. Nya si Amish Channel, hi salamat kayo idol with tulo ka heart. Salamat pud kayo nimo Amish Channel, no, sa imong kanunay pagpaminaw. Nya si Jocelyn Infante, upat ka heart, no? Klaro gid ang hubag mga ka-listeners. Klaro gid ang hubag sang wait ba ipaak gilagi niya sa tanatogo. Kaya nagpaak ni ipaak ka nag-ok-ok or sa ka hubag gid. Tungod ba sa bugas. Bugas gamay ani lang ba. Hubag man noon. Salamat kayo nimo Junisa Testa Caballero sa imong kanunay pagpaminaw, no? Nya si Amish Channel, hi salamat kay idol with tulo ka heart. Jocelyn Infante, upat ka heart. Salamat po kayo, no? Sa imong kanunay pagpaminaw. Nya si Rodel Paran, paabot mi sa sumpay idol, no? Shout out nimo Rodel Paran, no? Nya salamat sa imong kanunay pagpaminaw, no? Unya si Jean Love Amat, salamat sa bagong sumpay Sir Jan, always amping and God bless. With duha ka sign of prayer, no? Salamat kay Jean Love Amat. Unya si Badiday 88, salamat kay Lord sa sumpay, makalagot si Misty lami kumuton, emoji nga nagisi, no? Hopefully makadayon gid sila, nakadayon gid, no? Nakadayon gid sila, no? Natapos na-upload na gid din taon, no? Muna gid nako atong balik-balik edit kay tungod sa dighang copyright pa, pero panikamutan yun ako nga dili gid makat ang mga isina bitaw. Munang medyo nabantayan ninyo ang audio murag nay muhinay, murag dili kay klaro pero ang masabtan man gyapon mga ka-listeners, no, kay at least madungog gyapon ba kaysa makat gyud ang isina ba, no. So natapos na gyud in taon ang ibalik ko tungod nimo, no. Salamat kayo Baliday, no, imong pagpaabot. Kasi Gisa Anura pagkalisod sa ilang gugma paita. Nagluha nga emoji nga nag-uol. Napasoy nag-uol gid pag ayo, no, emoji. Napong sa yang baba. Kay lakon tingali. Salamat kay Gisa Anura, no. Sa imong pagpaminaw sa mibalik ko tungod nimo na medyo makaguol, pero nagdayon ra gid sila sa ending, no. Si Willie gidag kuan na to. Ganda o kuan nga masitawagan niya makaamgo si Misty, no. Nakatabang po si Willie nga garaon og katayang iyahang boy, no. Tungod silang gibuhat nga pagkidnap, nakaamgo si Misty sa unsa ka importante ang iyang inahan, no, mao iyang gikinahanglan, no. Naka-move on. Nagkadayon jud si Primo ug si Glinda, no. Nice ending ni kay happy ending gid. Salamat kay Gisa Anura, no. Nya si Annalyn Samson, agoy kanindot ananing drama idol. Oy, salamat kay sa pag-upload always nimo idol. Amping always idol. God bless you always. With lima ka salamat kaayo Annalyn Samson. Ay dapat di ay, no. Mao ay
mao idol kung na kay time idol horror drama idol. Nindot po na ulat ko idol kung na kay time ana. Salamat idol. Usa ra may nabili na kung horror no. Katurang ang mga kaliwat. Pero nana may naka-upload na ang mga kaliwat no. Medyo murag wa lang maklaro pagka-edit siguro. Or wa ba mahuman or ambot. Basta kay na nag-upload ani no. Una nga wala na ko trabaho kay di pa duha ka channel ni nag-upload ani ang mga kaliwat no. Nya nga akong kopya ani naapoy mga kulang. Pero ahon ning tarungog edit, masabtan man gyapon ninyo. Kung ako lang yung lihokon ba. Masabtan man gyapon ninyo bisag na yung mga episode nga nawala. Pero dila ko mosaad og ahon ning i-upload no. Ang kining ang mga kaliwat ba. Murag ako pa jud ning kanang paminaw balik reviewon ba unsa una ko ni pag edit kay namgoy mga kulang no. Pero masabtan gyapon yung mga listeners kay abot mas katapusang sumpay. Basta po hindi lang ko musaad ako sa ning lihok ako sa ning subayon og paminaw og unsa una ko ni pag trabaho nga ipaminaw niyo murag buhay nakat ba. Di lang ko musaad mga listeners kung ani nga ang mga kaliwat no. Medyo horror ba yan kay parte nig mga sa tawagan ng hilom nga kaalam no. Bunpohon na lang di lang ko musaad. Salamat kayo nimo Annalyn Samson no sa imong kanunay pagpaminaw no ug sa pag suggest og horror no. Nasa Marilyn Diliman, salamat kay Lord sa Sumpay with Heart. Si Annalyn Buates pod, salamat Lord sa kanunay pag-upload. With 5 ka heart, salamat Lord Annalyn Buates no. Nga si Edwin Pancho ang limbo boss dyan, paabot kay nindot na dyan with heart. Okay, na-upload na part 80 no. Salamat kaayo Edwin Pancho no. Nya napatulaing comment no, pahabol comment sa bagong mga komento no. Ang basahon. Bara si Chechia no, Chechia. Shout out Lods, unta na part 5. Muna na part 5 no sa kuan munyeka no with emoji nga nagpahiyom no. Nya pasensya kay taas-taas ato ako lang giuna ni atong vlog ron kay para diretso na. Salamat kay Chechia no. Muna na part 5 sa munyeka no. Nya si Chichay na ko ino katapusan na jud mo natapos na jud. Okay ra kayo Lods basta paminaw lang jud namo ang katapusan. Si Willie ra ba jud ang makapahimot ani dramaha. Emoji nga nagkatawa no galo. Naon ta part 2 si Willie og si Des. Emoji nga nagkatawa nga gipaningot. Salamat kayo no. Salamat kay Chichay na ko ino no. Makalingaw gito si Willie no. Nya si Grace Balasaba, salamat boss sa kanunay pag-upload with heart. Nya si Arnel Indak, salamat po sa imong mga upload nga drama. Kanus aman ang part 7 sa Pidakidak. Dili ko ganahan sa movie. Sagdi lang ato lang gid ipahuman ang movie no para maka-upload balik sa part 7. Ato lang pong suportaan ang movie no ni sa writers aning Pidakidak no. Tutaan na po na to ba tanawan lang sa ninyo mga kalisteners ba no. Atong tanawon ba kay kuan makatabang punta sa writers no kay kanang nalingaw ba ita sa iyang drama no. Agig suporta sa writers aning Pidakidak. Punpon ato manintiwasan gyud. Ato nang tanawon ang ilahang movie no. Makanamoy tayo mga kalisteners ba no. Salamat kayo no. Arnel Indak sa imuhang pagpaabot sa Pidakidak no. Nya si Wildflower, thank you Idol Jan. Ako unta i-request sa pag-upload sa dramang Ang Tinaguan. Salamat. Di na ko mo-upload aning Ang Tinaguan no. Wildflower. Kay ang nag-upload ni si Amigo Amiga Drama no. Kay balo na mo nga amigo ginato ni si Amigo Amiga Drama. Kuan gyud gani taas kay tagrespeto ani atong amigo no kay respeto sa siya nako no nga isip upload og drama no. Ato lang pong respetoon kay siya may nakauna ning Ang Tinaguan mga kalisteners no. Una ang hinaut ta nga di na lang to i-request ang drama nga na-upload na ni amigo no. Pero basig wa kay bawo ni Wildflower na pero nakaibaw ka sa nga nag-upload na si amigo no. Dito na lang jud kay malingaw man jud mo kang amigo pod kay taas man gid pod no. Iya man jud ning gitaas ning iyahang mga episode.
para mas malingaw gid mo, no? Una mga ka-listeners, di natin maglangan, paminawan niyo ang part 5 sa Muñeca. A dream is a wish your heart made, whatever. Ug karon mga higala, sa laing sumpay ning atong sugidlanon, Muñeca. The dream that you wish will come true. Pero, ego na ka sa pagsulti. Okay, aron di ka masukon ako. Ako na moabang ini imong boarding house. Unsa? May trabaho na gugugod. Ya, may ikabang sag ko. Basta, ayaw gyud ko daw is kalipay nga akong gikinahanglan gikan nimo ha. Okay, nagyod kay ko ni Ana Anton. Basta, ayaw sad kog balibari. Kung doon ako'y pangayoon ni mo. Usa? Oh, ngano na ko gangmang ka? Naginahanglan kag kalipay gikan ako, dili ba? Unya, dili lang ko maningil sa baos. Sorry, pero kuan kining imi, kanarang makaya sad nako ha? Mura na tag magtiayon bisag wa tay commitment sa usag-usa. Pero, kinalang atimanon sad nimo ang akong panginahanglan, Anton. Okay na nako. Kuan, pwedeng magpamasahe ko? Aron makatuog din ko ba? Masahe ra di ay. Ay! Dali na gabi. Lano, mamiraman good ka. Dugay na ba kung gimingaw ni mo? Ay, patay ba ka diyot lang. Hubuan taon na ka. Kay magpamasahe man ka. Human ako masahe. Ako na'y mahibaw ni mo. Okay ka, Anton? Unsa man, mianhi ang wedding planner? Dere na, ma. Ilok ka kung tiyon mo, eh. Nga naman. Gisukdan man siya magod. Abi na ko, sukod lungon niyang gibuhat. Usabay sukod sa lungon. Bariya good patay. Sukod ton sakto bas lungon. Mateo, bisag unsa na lang imong gipanabi, ha? Bad na. Sorry, Sarah, ha? Sultihi lang unya ang imong amahan, Sarah, nga adto na lang siya magpasukod sa butik. Butik? Katong nagsukod ninyo, mautoy tag-iya. Ako lang gid siyang gituyog pagpaani aron dili mo mahago. Kinsa may nahuna-hunaan nimo nga imong maid of honor, Sarah? Ha? Ingon na lang ini. Ilista na lang kinsa gusto nimong kuhaon nga maid of honor. Ingon man mga bridesmaid. Ako doon na pud ko bridesmaid. Dili bridesmaid ang para nimo, Mateo. Groomsmen. Isuwat lang onya, Sarah, ang gusto nimong mamahimong bridesmaid aron ato silang paadtuon sa butik aron masukdan. Kinahanglan pa gina, ma. Simple ra ba unta ang gusto na kong kasal? Ganahan di ay si Mateo. Unsa na, ma? Gusto ka bag daghang tao sa inyong kasal? Ginahan ko, ma. Aligre. Onya, ma. May trabaho gid si Anton? May trabaho, pero may dali sa pagpauli. May utang man kuno siya. Utang? Suruyan man. Tingalig sa inom na. Maunay hinungdan nga gipugos na ko siya sa pagpatrabaho aron makabato na responsibilidad. Kalihok ba ni mo, uy? Gigutom ko. Gutmon yun ka. Kay gikan ko kas trabaho. Nya, diretso man kag uting kay nako dayong katug. Nga, Andre? Kwarta, bi. Ha? Kwarta. Gigutom man ka. Mamalitag pagkaon. Wa ka maglungat? Dawi mo sa akong pagmata. Gawas pa. Gaynan ka na akong daan nga dili na ako trip ang magluto. Maglungag ra kog rice, okay ra. Pero ka na magluto kog sudan na wako'y makamahuan.
Bisog paglutog itlog. Kapoy, uy. Di ka parehas ni siyang Sara. Dara kay gisulti? Ha? Wa. Ako na limam na itong sudan. Kasalaman, duda kumigo do. Tubo di Bugart ay. Sunod ka kuda. Sukod na ganik ko, parahaya. Sugi parahaya. Sukod man ko, isulob sa mo kasal. Hinumduman ko, ang sukod para na patay, para lungon ba? Ikaw ba? Sige buot mo manulti. Ha? Saan naman taon kay? Imong kasal? Ha? Imong kasal? Mag-isikot kang patay? Lungon ba yun? Saman? Gusto lang matay ka? Ha? Uy! Patay na lang, patay. Prakuha na Sara, bahala ka. Sumbo ka, mama. Da. Patay, bako taon. Si Bako. Kanagod ilay ingon, bako taon. Ay, si Bako taon. Kana, mau na Bugart. Dunggan gani ka, Sara. Nadigi na pakasalin mo. Numan? Ano, oy, Bugart? Tugdaan da yun. Pauli ko sa mga tingalig lami ang sudan nito. Paitaw eh. Sige lang lutong daan ang kanon ni Amy. Ay, ganong di naman hinoon mawa sa kung nahuna si Sara. Bago na ka nagubugart. Ngano dililigi kasal Sara na ko? Ang nagbinata na sa istorya mo, hindi siya mapakasal mo? Ay, limot mong good ko. Lipay mong good ko. Ayaw lagi. Sam taon ka eh. Ayaw lagi, ana. Pero noon mo ginangdan mo, pero andam gikang mag-usab tungod ni Sara. Gusto ko, lipay Sara na ko, Bugart. Na. Saon ka na ko, no? Perming lipay Sara? Banga, ay mo, ikaw dong. Matog si Sara. Kuan. Unsa na? Ay. Unsa na ba? Sabat ang mama ni mo. Sumbong rin ka din mama ni mo. Magmatngon yun ka, nga di magbinatag sulti. Lakaw. Kanong lakaw nga tarong? Kanong parehas ko na ko? Ayngon ini ba? Oh, na. Ay, sa'yo na, anak. Ako, ha? Danawa ko, ha? Magdalikod magaglakaw. Ay, pagdalikod maglakaw. Atubang ko. Kana. Kana. Sige. Pakpakutiin ako, ha? Pakpakutiin. Kana. Primitihan, ha? Saan yung kagwapo nun? Chuya na ni mo nung. Di ka mutingog lang. Kung di ka mutingog, chuy ka. May gugmag Sara ni mo, anak. Ako, Jod. Siya, Jod. Musa? Kasurot tinay mo, no? Hoy, bukaon ko. Wa pa kay kaon, Jod, dong antong Jod? Ay, nakatugog mayagi ka sa trabaho, eh. Ay, itang mamo, eh. Nagiging kang iya kong patrabahoon. Kinahanglan, Jod. Labi na ka ng dagang kag pakanunon, Jod. Lolo. Jokonli. Ikaw ba, anad na lang kagbugal-bugal na ubugal, ha? Makatilaw ginako ka ba? Sam kay, kumidyante ko, joke nun, sam kay. Sige, makatilaw ginako buang ka, ha? Suko ka, Bugart, Brad na ko, Anton? Ngano, gusto ka mo apel? Allah, ngano ka apel ko? Diyan na mo ay, nga mo. Ay, sige katawa na, lumdi ka ron. Dungog gata dong, amaw ko nuta. Dungog ka ron. Sukari ko, be. Gipakaw ko sa kagutom da. Hindi ka matug dong.
Anong mga taana pa man ka? Espiya ka? Ay, sige. Sukad ako dong. Gwanta sudan na kay luto inon ni Sarah. Lami noon. Sa may sudan? Utan Bisoyo. Mauni mong gipalit. Mikao nagkugunay kay gutom na kayo. Imo nang bahin. Mauni mong ipakaon ako. Utan. Lami kayo na, oy. Ako gani nga di mo kaon gutan. Wa naman ko makaantos. Dito lang ko makaon. Di naman tayo kanikaon. Sa amo, gud. Onsa? Mugawas ko. Mangita kong kaon. Hoy! Hay! Nga nom sa koy. Anong gusto naman kong kaon sa amo? Nga nom ka ni? Unsa? Dinhi si Anton? Kaya ma'am, perti taong higop sa utan Bisaya nga akong giinit. Nagdapag yun. Ya, may pagkapingkanon. Kaysa may pagkanon ni Anton sa iyang gida. Wala lain, ma'am. Ang iya tingaling uyab. Oh, maayo hinoon. Iya yung gisalikway si Sarah nga usa ka wife material. Gabaan ra gyud ni Anton ni Sarah. Niaman lagi ka pa? Dito ko gikan sa butik. Nagpasukod na ko. Maayo hinoon. Kadiyot kay andaman kag snacks. Sarah. Ngano pa? Happy ka ba uban sa imong pamanhonon? Oh. Nganong nakapangutan naman ka, ana pa? Tungod kay dugudam ko anang Mateo. Unsa? Unsa man jud Siya ba jud ang imong uyab, ha? Siya ba jud nakapamabdos nimo? Pa, nahibaw ko nganong ingon ana ang imong pagduda. Pero sayop kid ang imong pagtuo. Ingon lang gid ana si Mateo pero pinangga ko niya pa. Ay, ambot lang nimo. Ay, man siya. Nganong nangita man kaniya? Ay, gusto lang kong makiksulti ko niya. Gusto lang masiguro na ko nga kumatagan ka ba yun niya o kasiguruan. Sorry may bisita mo dahil ka din eh. Si Papa. Good morning, sir. Arayo na ko sa kusina. Uy, kinsa man to siya, Sarah? Kinsa man tong tawana? Maguwang ni Mateo pa. Nasa man? Ni ato siya magpuyo din eh? Uwa. Pero nagtrabaho siya sa kompanya nga gibiyaan sa ilang amahan. Si Mama Frina mo ay nagdumaog kato si Anton. Maoy kanon na yung sugo ni Mama sa pag-ato sa ilang mga investors nga to sa gawas. Mao ba? Nganong imo man kong gitutukan pa? Unsa man? Dugay mo nang nakita katundohan, ha? Kuan, sa dihang dinin ako puyo, diha ko masayri nga may maguwang di ay si Mateo. Pero di ba na permi din pa? Mao ba? Unsa man day imong gihuna-una pa? Awa man wa. Sige. Ilang ko magdugay. Hain man si Mateo. Tingali kauban ni si Bogart. Mao ba? Niya di ay Papa Sarah. Bless ko, sir. Hapit na ang inyong kasal ni Sarah. Unya, sir lang gihapon. Si Sarah magbama na sa imong mama. So dapat magpapa na sa kanako. Okay ra? Ako nagmiyangyo ni mo. Paminak ko pa. Kana. Muna'y gusto na ko madungog. Unya, di na ko magdugay, ha? Snacks na si Papa Sarah?
Ako bitaw ta siyang dalitan, pero nagdali mong kuno siya. Tinuod ka na, Mateo. Adto na ko. Ato ti ka pa. Ikaw lang ha, kay mag-ilis pa ko. Pag-ilis na lang. Ako rin mahatod ni Papa. Kadiyot lang. Buhi ko. Dugay na kung nagpaabot ng hingay yun. Usad ko ni Palab yun. Magsulti na. Unsa pa may itong panagsultihan? Malipayon ka na ba, uban ni Mateo? Nanong imo mo kong gipautan na, anak? Adto ka na gud magkatulgan sa iyong kwarto. Natural! Hapit ako ni Kasla. Mao lagi, malipayon ka ba? Malipayon. Nalimot ka sa imong saad nga rin ako. Nga ako rin imong higup. Ay, wow! Kahilas ko di mong mangutana, anak, no? Ikaw! Wa ba ka makapangutana sa imong kaugalingon kung nabuang ka na ba? Anong mangutana man ko? Nuwa man ko mabuang. Kung wa pa ka mabuang, nga na nangigi ka man sa imong manghod? Wa man ko mangigi ko. Kung wa pa ka mangigi, nga nang imo mo kong gipinahan nga dili ko sagulan ang dugo nga gitisok mo sa akong sabakan. Oh. Kung wa pa ka mangigi, nga na mo kalit man lang kag pagpauli dinhi ka ng tingkauna. Tungod kay nakatilaw ka sa akong luto? Tungod kay giatiman ko si Mateo sa tanan niyang kinahanglanon, hangtod na ang iyang pagkaon? Abot. Wa na sa ko makasabot sa akong kaugalingon. Nagtuo ka magdalipay ko aning akong kahimtang karon, Anton? Oh. Ikaw may gipitik sa akong kasing-kasing. Ikaw may unang lalaki nga bisod sa akong kinabuhi. Og ikaw ang unang lalaki nga may gumba sa akong balatian. Sarah, I'm sorry. Unya karon, nagutana kag dalipay ba ko sa akong pagpakasal ni Mateo? Ha? Wa! Pero napugos lang ko, Anton. Aron malikayan ko ang kasuko sa kong amahan. Kanang manamin ko, gusto lang kong tulisoko na kong kaugalingon. Nga namunit lang og matod ninyo abno aron maluwas lang kong gikan sa kaisog sa kong amahan. Sarah. Nangutana kag dalipay ba ko sa kong sitwasyon? Ingnon ti kagawa. Pero kay nagkasabot naman si Papa o ang inyong inahan. Dili na ako makasibog pa. Antoson ko ang kalibutan nga ako karong gisudlan. Paabot ako, Sarah. Wa na ko'y paabuton gikan nimo, Anton. Wa! Doon na sa Sarah! Brad na ko, Anton! Dali na, Mateo. Ato na ta sa itong kwarto. Ano? Nahihila ka, Sarah? Ikaw ba? O saan sa imong buhat, Sarah, Brad Anton? Ha? Wa mo ko'y gibuhat ni Sarah dong. Mao pa lang kay pag duol ako niya din eh. Wa ko manglabot niya. Mao na'y tinuod, Mateo. Mao pala'y pagduol ni Anton og wasad ko muhilak. Mahidlagi ka sa imong mata. Ay, napuling mangkugod. Pero nakuha naman ang nakapuling. Sige na, mamalik na ta sa tong kwarto. Matay na mo dong, Brad Anton. Nga ano ka? Ay, bugal-bugal Mangilabot na saga? Ay, sa pagsugod pala yung istoryang Sarah dong, kita biya ko ninyo. Kita sa ko sa imong paggunit sa kamot ni Sarah. Ako lang sa gipahinumduman. Nga di magpahilabot ni Mateo, bisag makasal silang duha. Suya ka. Sa? Mahimo ka na dong? Ha? Magharap-harap na ganig tanaw imong mangod ni tanaw ra gani sang Sarah, magharap-harap na. Unsa pa kay makasal silang duha? Ganun di magyud ka mulaban ako, Bugart? Ha? Ikaw ba, sultian, di kawa, ku'y gilabanan ninyo? Sabi tayo akong kalibutan sa tinudan na initabo ninyo? Dapig yung ka ng... Kita!
Ako mangod. Kani mo dong Anton. Nagigda na gyud unta kas kamay. Ngita bigo kang laing kamay. Ha? Ikaw ba? Kaniha pag ikaw. Dakil. Ikaw, unsa man? Ha? Ha? Unsa ka? Agay dong Anton. Kara na ka, ha? Ligara na ka? Ha? Ha? Sorry, God. Sumang koy. Ganina pag ikaw? Ha? Gibugal-bugal lang pag mo ako manghuda. Ikaw, dali. Tarabagis. Ay. Nausa mo? Ma'am. Dong Anton, mamay. Ngalit lang. Practice ka ito? Sige, diyan na mo eh. Sabay na hitabo mo, guard. Kapit ko kisi, ma'am. Unsa? Hasta ko, ma'am. Nalibog kong sinitabo na mundo ka, ma'am. Nakita rin ito kung nagsulti silang Sara. Nisuman. Nagkasulti gud sila si Sarah? Sige, ma'am. Kita magani ko sa sinugdanan yun. Nanong nagsulti sila ni Sara? Misugot dahil si Sarah nga magsulti silang duwa. Wag yun ta, ma'am. Pero saon, namugos magligid si Dong Anton. Duda ko, ma'am. Nayabang na si Dong Anton sukad sa nakatilaw sa luto ni Sara. Wa na siya'y mahimo. Dili sab ko makatugot nga si Mateo na say bawon sa kasal. Sakto yun, ma'am. Kuya, ma'am. Gubot kayong kalibutan, ma'am, kung way kasal may tabo ni Dong Mateo. Imo man lang gibiya ng abirtong pultahan. Nakatuog pa biya ko pagbiya nimo. Sorry, Kay. Saan nga nagdali ko ron di ko maliit sa trabaho? Nakakaon ka na. May kaon lang ko sa amo. Aw, mayo noon. Naniguro na kag imo. Samtang ako diri wa pay kaon. May biya pa gyud ka nga abierto ang pultahan. O kung gisuod pa kog kawatan, impasta na nako mga butang. Sorry na, God. Di na to mausab. Saan nga nagdali mo ko? Enyo man ka ng kumpanya. Ngano mo ra magkag-ordinary lang nga empleyado? Mahadlok man ka malate. Saon maguna mo sa mama? Kung nagpabilib sa kong mama. Pila ba mo sildo? Ay, palagi ko may bawo lagi. Unsa? Uy, ngano di magkamangutan na sa imong inahan? Inyo man ka ng kumpanya. Dili gyud na makonsider nga ordinaryo kang empleyado, di ba? Lang. Pero sagdi lang. May bawaan na nato, inigabot sa sweldo. Bahala ka. Nya, asa man ron ko mamahaw? Kuan, maniho lang ko na diha. Ogma, sa dili ka pa mo trabaho, kung adto ka mamahaw sa inyo, kay nahalang binlan ko nimo sa akong pamahaw, ha? Nganong niya ka man sa akong office? Gusto lang ko masayod kung unsa ko status ini atong kumpanya, ma. Employee? Employee? As in, ordinary nga employee? Usa man day imong gusto. Nga wa ka man makahuman sa imong pagtuon. Gawas pa, bag-o ka pa din. But ma, ato man ang company, ma. Ato bitaw. Pero maoy akong gusto nga masayran mo ang origin ni ining atong kumpanya. Wa ni maangkon sa imong amahan just by a blink of his eyes. Ma. Tuod. Nakitaan di ay ka sa amahan ni Sarah? Oo, ma. Nakitaan ko. Nganong nagpakita man ka? Unsay imong motibo? Wa mo ko magtuo, ma, nga ang iyang amahan. Sayo mo adto. Sayo pagod to. Diin ka ba sa bato gabi? Dito ko sa akong mga brad sa banda, ma. Nag-inom ug dito ko makatug. Dali kay kong mibiya dito kay... dali kong mibiya pag mata na ako kay di lagi ko gusto malit ko sa trabaho. Kung adto ka lang, di ay matuog sa ato. Sagdi lang, ma. Kung sayo ming mahuman sa among rehearsal, mupauli dahin ko, ma, sa ato. Kay kung dito ka paunta matuog sa ato, dili ka makitaan sa amahan ni Sarah. Kay bantayan ka man ako. Nga naman gandi ay makitaan ko, ma. Huwag ka masayod sa epekto. Mahimong magduda ang amahan ni Sarah nga dili si Mateo ang nakapamabdo sa iyang anak. Kung dili, ikaw. Ay, nga naman sad nga sayo masang miduaw siyang anak,
Ay nalang pangitag rason, Anton. Imo yun ning sa. Ha? Nangita yung kaghigayon, no? Nga magkasulti mo si Sarah. Ay, ma. Last na lang yun to ni mong papakigsulti ni Sarah, ha? Oh. Mangita kapag kaniglaing higayon. Pabalhinon ko nagpuyo sila si Sarah ug Mateo human sa ilang kasal. Ma. Ma, kapoy nang magtrabaho? Kapoy, anak. Ngano bang nangutana man ka? Trabaho unta ko. Unsa? Parehas good brad na ko, Anton. Di ba, trabaho naman siya? Parehas naman mo office? Ay, dinhi ka na lang sa bahay, anak. Kung makasal na mo si Sarah, kinahanglang imo siyang bantayan. Brad lagi na ko, Anton. Trabaho man. Gastador ang imong Brad Anton. Imong trabaho, Brad na ko, Anton. Kay di man siya parehas na ko. Unsa? Normal man, Brad Anton ako. Good. Anak, wa ka ba masayod? Nga angay kang daygon sa imong pagpakasal ni Sarah? Katungdanan sa imong maguwang, nga angay niyang luwason ang kahimtang ni Sarah. Pero iya bagod kining gibuhat. Ikaw maoy may pasan sa obligasyon nga iya unta sa imong maguwang. Wa ko sabot sulti mo, maoy? Niingon ka man ko nga normal ang imong maguwang. Paong ako siyang gipatrabaho. Ang buot ba na akong ipasabot nga mas normal ka kaysa utok sa imong Brad Anton? Kung trabaho ko, sugot ka? Imong biyaan si Sarah? Ngano di ay? Wa ka mahadlok nga awayon siya ni Brad ni mo Anton? Hindi ko sugot, oy. Sige ma, hindi na lang ko trabaho. Bantay lang na ako sa Sarah. Bantayi si Sarah. Kaysa dili madugay, mudako na ang iyang tiyan. Ug unya, mugawas na ang... Munyika? Munyeka? Ingon man bad na ko, Anton. Munyika. Munyika kanang hilak, Jud. Kanang mukatawa pa, Jud. Kanang living doll ba? Mateo. Sige, ma. Hindi lang ko trabaho. Bantayan lang ako sa Sarah. Anak, nakabantay ko nga murag. Larino ka nang musulti. Suko man, Sarah. Maayo di ang maestra si Sarah. Di ko gusto. Suko, Sarah na ako. Mauna, sulod ko sa iya gusto. Di ko ganahan suko siya. Kay, di niya ko lutuan lamisudan. Nagkinahanglan gid ay kang Sarah, anak. Busa, ayaw kit paghimog lihok nga masuko si Sarah nimo. Di jud, ma. More pa jud. Anong dadaan naman lang ko ni mong sudan o kanon din Anton? Magkuyog man kung Miss Mama, gikan sa office. O ato na sa kumkaon sa amo. O karon di ka mapas mo, dadaan ka lang nako. Ay, di man sagod ko makamaong muluto, good. Bisag maglungag lang unta ka. Na, kumaanad. Kana di magluto ka sa rice cooker de. Di ko kamao. Ha? Nawi, naku pangutan na, oy, ngano dili ko makamao. Di lang yun ko ganahan ba? Wala ka tudloy sa minahan. Mahimo ba? Ayaw gihisguti ang ako mga ginikanan. Oh. Apel ko pasok sa butik, ma'am. Kay best man ni Mateo. Sa? Galagod taon, ma'am. Sinong Anton di ay? Pailan na ba ito nga? Iyang isun sinong Mateo? Ako ray mahibaw, anak.
Mama. Bogart. Si Mama. Ma'am, good ma'am. Nagmama ka naman yung taon ako. Sorry, ma'am. Huwag ka mayabag. Nakalitan ko. Ma'am. Sorry, ma'am. Oh, kana. Ano, ma'am? Oh, kana. Muna sakto. Sorry, ma'am. Ako mo ilang inahan, Bogart. Sabot ka. Oo. Ha? Nahan Kung naibaw ko sa akong gibuhat. Aw sa man, di ka kay mangita kog lahat. Ayaw, mamoy! Ah, So. lagi. Tulig mo lang is dumatiyo na ko. Di ko masugot. Raman di ay na. Sato pa, musugot ka. Unahan na ni mo. Ngano ako may mong pauna-hunaon? Sugot ko, ma'am. Ha? Sugot lagi ko. Oh, lagi. Basta, ma'am. Wabi ako ikalibot. Wabi ako ilabot ini, ha? Imo bining desisyon. Oh. O kinsa may manudya nimo? Kisay manudyan ako. Kinsa? Ay ko baksag pangutana. Di lang ko magtel. Di magtil. Kinsa? Doon na kayo exciting nga balita. Ha? Exciting? Doon na nasad mo yung invitation. And this time, out of town ang inyong show. Dako ng TF? Why problema sa TF? Kay out of town man, dako yun ang presyo. Oh, kadit lang. Unsa mang adlaw ang show? Tingalig, matol nga doon ako'y trabaho, ana? Usually, kanang mga out of town, mo tunong nagsabado or Domingo. Good. Taga-idayin ko sa data. Amo anang sabutag maayo sa promoter. May untag Sabado ang show da. Aron makapahuway sa ko. Aron sa ingon, di ko maliit sa akong trabaho. Unsa man? Gipanghambog nimo imong trabaho? Wow, uy. Nganong pulos naman ang trabaho nang nabukas sa imong baba? Ikaw ba? Di lang ko gusto makasa sa akong inahan. Good. Balibadaan kung dili ka sure. Aron dili ako mo yung problema nimo Anton. Nasuko ka? Gusto kong musikat ang inyong banda. Pero daghan kag reklamo. Pag sure lang daan. Aron makapangita din kog laing grupo. Tagail lang lagi ko sa date lagi sa maong show. Yes! Hapit na, Jude! O, say hapit na. Atong kasal. Imo gid ang gitiman-an ang atong kasal? Tanawa. Oo. Dawa. Gibutangan dyan ako ex ang date. Di ba mamanay atong kasal? September 8, birthday ni Mama Mary. Uy, nahinumdum ka din nga birthday na ni Mama Mary? Hinumdum, Jude, kay ingon man, mama na ko free na. Power sa day kag memory, ha? Mateo, dili lagi ka mo katawag ingon ana. Sorry. Gusto lang nako nga respetuhan ka sa mga tao, Mateo. Okay, Sarah. Basta, hapit na Jude atong kasal. Nahimuot gid kay ko ni Mateo, ma. Nahinumdum gid siya sa mong kasal. Birthday ko no ni Mama Mary. Ang date maoy akong kiapas. 8 o kay September man, birthday ni Mama Mary. Nganong gipili man nimo ang maong date, ma? Ang adlaw maoy importante nako. Sabado. Dili mahago ang manambong sa inyong kasal. Ilabi na sa mga sponsor kay magkapahuway pa man sila sa adlawng Domingo. Tagsarasab ang mga meetings niya ng mga adlaw. Ikaw gud, ma. Ikaw ra may among agdo ni Mateo. Basta kay gitiman-an gid ni Mateo ang maong date. Imam kung gipatawag, ma. Di ba nagkinahanglan ka mag-promotion? Oh. Ha? Nagkinahanglan kag promotion aron dili ka na unya mahimong ordinary employee nining atong kompanya. Murag karon pa mo pabor na ako ang imong mga desisyon, mada. Anak ko ikaw, Anton. Bisan usahay magkasungi ang atong panglataw.
Nagtinguha gihapon ko sa imong kaayuhan. Lamat kay ma, ha? Makaingon na gid ko, nga dili ka bias. Nahibaw ka gyud nga lahi ang imong mangod. Busa nagkinahanglan siya sa akong atensyon and affection. Nakasabot ko nimo, ma. Ay, kanos aman ko ma-promote, ma. Human sa usa ka seminar. Seminar? Gusto kong ikay mo tambong ni ining maong seminar. Aron dili ma-question ang imuon niyang promotion. Nakasabot ko nimo, ma. Kanos aman ang maong seminar? September 7, 8, and 9. Oh, unsa? Oh, ngano bang nakugam ka man? Ma, willing kay kong mutambong sa maong seminar kung lain lang unta nga date, ma. May nauna di ay ka nga commitment? May gidawat kong show out of town, ma. Giatul sa gyud di ay sa seminar? Actually, sa Pizza Utso pa ang maong show, ma. Pero, kay out of town man, somewhere in Leyte, mugikan mi sa gabi sa 7. Mao ba? Ma, uwa ko'y tuyo nga pakyason ka. Nalipay na gani untag ko sa atong relasyon karon, ma. Og misamot sa dang akong garbo kay nagunauna ka di ay sa akong promosyon. Oh, actually, Anton, dili gid unta ikaw ang akong ipada sa maong seminar. Kay kasalsab sa imong manghod sa Pizza Utso. Usa? Kasal nila ni Matthew og Sarah? Maud ka na, Anton. Wag yun unta ko'y gusto nga mo tambong ka sa kasal. Kadili ko gusto nga makita ka sa amahan ni Sarah. Nagkita nami. O nakasiguro ka nga wa siya magduda ni mo? Ma. Kung ako pa'y nabutang sa amahan ni Sarah, magduda gyud ko. Magkapangutana gyud ko sa akong kaugalingon. Nganong ang parehas ni Mateo ang gipili ni Sarah? Nganong dili man ikaw? Maunay hinungdan nga dili unta ako gusto nga mutambong ka. Og nakaunahon ka sa pagpadaan ako sa seminar? Yes. Kuna, kinsamday besman ni Mateo. Si Bogart. Ma, dili ka unfair sa akong part, ma. Nga dili makatambong sa memorable day sa akong manghod. I-consider ka ni Mateo nga memorable ang maong adlaw, considering sa iyang status. Si Sarah, ang sa iyang opinion? Natural. Ganahan si Sarah nga dili ka mo tambong. Misulti niya na si Sarah? Yes. Dili siya gusto nga mapuna ng pagduda sa iyang amahan. Bahin sa imong pagkamaguwang ni Mateo. Pero, nga nga man naging mausab ang hitsura sa iyang amahan? Walang ipasabot nimo. Pero nakasabot si Sarah nga may pagduda ang iyang amahan. Anton, don't spoil the moment sa imong manghod. Ako ning gipangayo. You're right. Andam baya kung mauban nimo sa ato untang pagpamay. Pero may balibad ka. Ang kunon ko, ma. Sayop na ko. Pero di pagi ko andam. Magbuwag ragyapon mi ni Sarah. Ako sabning sa Ang unsa? ang imong pagka-irresponsable. Ma, Kung nasanta ko padayon ang pagpatuyang mo sa imong gusto. Dako ang akong pagtuo nga makahuman ka sa imong pagtuon. And be responsible not only to Sarah, kundi hangtod sa atong negosyo. sorry, ma. Dili pa uwahi, Anton. Unya, ma. Ipadayon lang na ako ang akong show. Committed naman ka. O sa pamaya kong mahimo. Unya, ang akong promosyon. Maguwat kag laing opportunity aron do na kay promotion. Ay, malasa gid eh. Bida. Oh, nganong malas man? May paglaom dayon ta ko nga ma-promote ko. Pero naatol sad sa tong show. Malasa na ko eh. Ako ba yung magipasanginlan? Wow, uy. Anong pasangin nilang tamang ka? May magmahibaw ka sa operasyon sa among negosyo. Mura mang budog na hinugon ka. Unsa man di ay na? Gusto ni mama nga patambungon kog seminar. Iniguman sa maong seminar, promoted na ko. Di na ko ordinary nga employee. Nagmahay ka? Waman. Promoted ka gud unta.
Pero tungod lang sa show, dili madayon ang imong promotion. Pero ako mamasangil nimo. Na timing lang ba? Unfair sa ng imong mama. Ngano nakasulti ko ka, anak? Kung dili pa siya unfair, nganong kinahanglan pa man gyud kang patambungon og seminar? Inyo man ka ng maong kompanya. Nganong dili naman lang ihatag ang imong promotion? Mao ituyo ni mama nga makat-on gyud ko. Dili gyud na mao'y rason, Anton. Do na gyud pinalabi ang imong inahan. Hindi ka bugart. Sukod ko dong. Sukod ko. Sukod na sa bugart ay kaning para lungon. Unsay para lungon, Mateo? Ingon man bugart. Sukod siya para lungon di ay. Mateo, bad na, ha? Gisokdan si Bogart para sa atong kasal. Dili para sa lungon, ha? Bugart man sab ingon. Ikaw ba, Bogart ba? Ayaw ko unig binata o binuang si Mateo, good? Maayo ba na siyang matimaan? Bitaw. Ikaw din mo ay best man ni Mateo? Kuanay, pumukuno. Ingon si Ma'am Prina. Uwaw gani ko. Nganong uwang man ka bugart? Ay, di ko ngayon nga masulob siyang isulob dong eh. Di ko ngayon. Si Mama man kahay nagbuot. Ayaw na lang pagreklamo, Bogart. Day, kanang di ba kanang bisman? Bispren o igsuon na kaslunon nga laki, di ba? Si Mama man ka nagsulti ni mo. O, lagi day. Ako kun maon na, ayaw na lang pagreklamo. Bugart. Seryoso lagi kay ko. Pinsa man day ko imong gusto bugart. Ang imo tatong Brad Anton dong. Dili ko. Ay na lang ba mo gusto bugart? Ikaw na lang good. Guwapo daw ka. Guwapo gitaw ka. Guwapo niya. Katawaan lang tanin mo dong. Klaro naman. Tawa lang ko ni mo good. Way katawanan, Mateo. Ulo, way katawaan na. Ulo. Ang suko noon, Sarah. Tawa lang ni bugart, oy. Ako may pasangin na noon. Day, Sarah. Bogart. Kuan ba? Sa uy. Uy, ay bugart. Di ba niya akong pagbuta? Si Mang Ruben nagbuta ni. Oh, lagi, nahibaw ko. Og tumana lang gid ang gusto ni Mama. Ganihara kang way tingog-tingog. Nasuko ka sa akong gisulti bahin sa imong inahan? Wa man. Pero, ay lang tuos ba? Para misulti lang ko tinuod. Wa mong kong kakasabot, good. Unsay wala ko masabti, ha, Anton? Ang palis siguro ni mama sa mong kumpanya. Di ko college graduate, good. Busa, bisag anak pa ko sa tagiyas kumpanya, di ko matagan dahil ng promosyon. Gawas lang kung doon ako'y matambungan nga seminar. Nganuam sa kamo eskwela. May eskwela ko pero yundang na ko. Nabuang ligis barkada. Bisan pa. Doon na may dili graduate ba? Pero maayo man laging mapadagan sa negosyo. May mo ba? Di lang ta maglalis may tungod yan, good. O sa may tabo sa tong show? Madayon. Gitugtan ko ni mama, kay committed ako sa grupo. Ma, mutambong si Anton sa among kasal? Dili. Ay, salamat. Lainan ka. Si Papa mo akong ginauna, Ma. Nagduda ra ba gyud siya? Oh, nganong dili man siya makatambong? Duda ko do sila show sa iyang barkada. Nagilty baya sab ko. Ngano man? Wasab ko'y gusto nga motambong siya sa inyong kasal. Hinungdan nga nangita akong pasangil. Ako kuduhay siyang ipada sa usa ka seminar. Maayo gani kay doon na di ay siya gimmick. Maumang akong gikatarungan ni Papa, Ma. Ngawa din ni magulian si Anton. Mauna nga dili ko suhito sa iyang pagkatao. Magmahay gyud si Anton kung ilisan kaniyag lain. Labi na gyud kun ang iyang giilis dili makamaong muluto. Nahiubos kay kuswa niya pagtagad sa umaabot na mong anak, Ma. Gusto ko siyang kasilagan. Kinsa may bisman ni Mateo?
Gusto ka kay Bisman ni Dong Mateo? Unsa? Kuan mo ko dong. Ako magiging ng mama ni mo nga ako'y Bisman sa imong manghod. Wa gid sila gusto nga motambong ko sa kasal. Kinsa kasal ang imong gihisgutan? Nagisgot ko kasal. Oh, bago pa gani kang nagmahay, nga dili ka patambungon sa kasal? Kasal sa kumanghod. Doon na kay manghod? Doon na. Pero doon na siya diferensya. Unsa may ang diferensya? Inayang panabot. Doon na siya ambot wa ko kayo wala ko mamemorya unsa gid ang sakit. Ang ako ra sang sabtan nga ubos kay ang panabot. Low syndrome ba? Unya? May babae nga magpakasal niya? Tingalig mas low pasad og syndrome ang babae. Dili ingon na Sarah. Hey! Nganong asuko man ka? Ngano, Anton? Kung nahigugma rin sa katao, angay na siyang sawayon. Angay ng katawan tungod kay namana og may diferensya. Wa man ko'y diferensya sa utok kong manghud gud. Okay. I stand corrected. So, gugma di ay mo ay nakaingon. Unsa man kunong orasa ang kasal? Hala, tuod no. Wa noon ko makapangutana da. What? Kasal sa imong manghud, wa kay details? Hinuon. Murag dili magkasuod sa imong pamilya. Di na ta magisgot sa maong kasal eh. Ang atong biyahe mo atong hisgutan. Sobre na inyong kasal, doon na rin na siya sayaw. Ganahan ko, Bugart. Kaya kaya di mo guganahan. Kung kumaong mo sayaw. Doon na may motodlo, Bogart. Uy, kayo mo tudlo, day? Ha? Dili, uy. Unyag di ko kamao. Bunalan ka. Mateo, ayaw ko pagkatawag ingon, ana. Lo, Ano day, Sarah? Mura ko buang? Dili man. Di lang ko gusto nga sawayon kas makadungog sa imong kinatawan. bitaw dong Mateo. Gwapo ni mo niya. Lain ka kinatawaan, lain ka paminaw. Suko ka, Sarah? Wa ko masuko, Mateo. Sa masuko dong. Basta lang. Gusto lang kong way makasaway nimo. Ngano man, Sarah? Bana ka na gudon niya nako. Duta paminaw eh. Ha? Ngano ka, Bugart? Walay, mao na dong Mateo. But mo na yung Gusto si Sarah nga respetuhan kag mga tao. To de Bogart. Oh, Palitis ako og manggang hilaw og hipon be. Ikaw ang nagmangkaday o ka ng hipon? Manggang hilaw hipon. Asam ta kapalit na eh. Hala no, ang naman sa mupalit ka sa hardware. Ato kis merkado. Ay, ako lang palit sa Rabi. Si Bogart lang. Ubanin na lang hinaon ko. Asa man to? Ato tas loyo. Ato ati manon ang mga tanom ni mama dito. Gigigita na, Sarah. Ako lang bubot mga tanom, ha? Sige. Kay ako na ati manon ang host aron dili ka magisod pagbubo sa mga tanom. Ako na lang, Sarah. Hindi ko gusto hago ka. Ito, Sarah. Nahibaw ka ba unsa to imong gisulti, Mateo? Hibaw man. Ganahan gud Mateo nimo. Maong hindi siya gusto mahago ka. Kinsa man na si Mateo? Ako good. Sa sunod, ingna nga ganahan gud ko nimo. Ngano di ay? Binata man gud na imong gisulti, good. Dako na gud ka. Hapit tugod ta kasla. Og human sa atong kasal, ikaw na mao ang akong bana. Og kun mataw na ning munyeka sa kuntiyan, ikaw na'y unsa may gusto nimong itawag sa munyeka? Daddy or Papa? Dada. Dada, ha? Okay, sige. Kay Dada naman ka, kinahanglan nga imong lahuson ang imong sinultihan. Dili na ka magbinata, okay? Okay, Sarah. Di na jud ko magbinata. Magdada na jud ko.
Kinsa man day bisman ni Mateo, ma? Di ba giingnan ka naman ako nga si Bogart? Ano bang nagsusi man ka? Nalimot ka? Mura day migdili igsuon si Mateo. Ay, sigihan ba na natog balik ka ng issue, ha? Dili lagi gusto si Sarah nga makita ka sa iyang amahan. Husto man sab siya. Sigurado gyud nga magduda si Papa niya nga dili si Mateo ang nakapamabdos niya. Nakasiguro sab ko nga dili mo tuo ang iyang amahan nga nahigugma si Sarah kang Mateo. Kano sa magidang ilang kasal? Sa buntag o sa hapon? May show ka man kahaan. Hangtod ang oras, inyo pang ihikaw na ako? 9:00 sa buntag ang ilang kasal. Anton, ayaw ko hatagi kahasol. Please. Ikaw day mo ibistman ni Mateo. Kumo ka na. Pero pagbuot na siyang inahan, ha? Wa ko mangutanag kinsa nagbuot. Nangutana ra ko kung ikaw ba'y bisman. So, suko ka? Ano mo suko mo ko? Wa ko mahangol sa kasal, oy. Labi nang wa ko mahangol nga mamahimong bisman. Pero suko ka. Hinawa ko mo suko! Igor ko nangutana ni mo. Suko ka. Igo karon sa kung kumo ba? Ma'am, yawan ko dong Anton na may. Kayo sa may gibuhat ni Anton. Iya kong gipangutana, ma'am. Kung bisman bagi kundong Mateo. Ako sige tubag nga imo ni pagbuot. Suko mo nun. Pasagdi siya, Bogart. Sagnan eh. Nagilty baya ko nga dili siya welcome sa kasal. Pero maoy akong gipanalipdan si Sarah. Unfair ka, ma'am. Ngano nga ang pirmang ko? Imo mo gunang anak si Dong Antonia, imong gi sa taon. Kay inahan man ta ka? Ay. Bita, ma'am, joke ra. Ako laging gipanalipdan si Sarah. Naunsa ka ba? Ngano di, ma'am? Ay, sigurado mang yung magduda ang iyang amahan. Nga si Anton maoy uyab ni Sarah o dili si Mateo. Tultian, di ka, ma'am, no? Bisag kinsam tingaling amahan, ma'am. Mao gini maabot sila mga utok. Ay, bright masada ikaw sa hay Bogart, no? Asgita! Sakto, gyug ka. Sakto ka. Maunay akong gilikayan. Aw, way laing matulisok ini. Kanarasab si Anton. Iyang solusyon si Mateo. Aron makalingkawas siya sa iyang kaakuhan. Kon mausab ganig sukmat si Anton, Bogart. Paduula dayon ako, ha? Kasabot ka? Mateo, pagtarong sa atong rehearsal karon sa simbahan, ha? Gusto na ko nga simple ra ka mulakaw. Pero kinahanglan nga tuyhad yung kang mulakaw, ha? Ako na timan-an, ha, Sarah? Maayo. Ayaw laglain na pagsabot ang akong hangyo ni mo, ha? Abi ni mo, musamot ka di mong kagwapo kung imong sundo ng akong gusto. Gwapo ko, Sarah? Ay, gwapo, uy. Og kinahanglang pabilibo ni mo si Papa nga maayo ka ginakong bana og amahan sa atong munyeka. Gusto ko kita nako atong munyeka. Hapit na, Mateo. Ako jud bantay munyeka. Haskang layo ka sa imong hunahuna, no? Wa ka man gyud makabantay sa akong pagduol. Ay, naguna-una mo ko sa kasal sa kumanghod god. Aras 9 pamday lang kasal. Unya? May mong muhangyo. Unsa man? Muapas ako. Unsa? Muapas ka? No, dili na mahimo, Anton. Kalayo atong Leyte. Unya, musayon-sayon ra kag mo nga muapas ka? Di pwedeng mag-plane lang ko. Imong plate? Pilam sa plate. Kuwangon ang imong TF. Ay, mau ba?
Doon na kay gikawilihan sa maong kasal? Kinsa man? Ang asawa sa imong manghud? Ka ng nasangil eh. Niya na magani ko magkatulgan sa imong boarding house, niya magduda pag ikan ako. Kinsa man dili magduda? Nganong gusto manggid ka nga mutambong sa kasal? Imi, manghud na ako ang kaaslon na unsa maka. Og nakagusto ka sa asawa sa imong manghud. Ano ipamugos man ginanimo imong pagduda, God? Di magani may galas, babae? Kaha? Naala, ikaw na lesulti, ako ito, oh. Be, tagay kog pliti sa lugar sa ako, be, kay ako na lang yung puno. Unsa may musakyan? Mag-fast crap ko. Sa ato pa, mutambong ka gid ay sa kasal. Mutambong. Pero man sa kasal, mulukat na kog ticket sa fast crap aron makaabot ko sa lugar. Ka? Ugma, mauna ang inyong kasal. Nga naman day kung ugma na ang among kasal? Wa ba mausab ang imong desisyon? Ha? Nga nung nakapangutana ka man, anak pa? Ay, gusto lang kong makasiguro. Andam na ang tanan pa. Niya naman gani ang akong bridal gown. O karong gabi mga to nami sa hotel. Sa ato pa, andam ka ng mamahimong asawa sa usa ka... Sa usa ka unsa pa? Bisan nung saon yun nagugtanaw si Mateo. Usa jud siya kaabno. Dili abno si Mateo pa. Iya kong pinangga. Iyang gipaabot ang umaabot na mong anak. Ingon man siya ni Ana sa mong pananaw, pero ipasalig na ko ni mo nga responsable si Mateo. Ay, Sarah. Karon ko pa mahuna-una nga anak ko ikaw. Nga dili mahimo nga ipanimpad ko ang imong kaugmaon. Ingon man sa umaabot kong apo. Unsa ba nang imong mga gipanulti pa? Ready na ang tanan. Unya ikaw, ready na ba? Ready na ko pa. Mag-abot na lang niya ta sa simbahan ugma. Ay naman na complete. Nangyo na ko ang nangimbitar na to. Og misugot sila nga mag-fast craft tang tanan. Oh, mayo noon. Og, mauban ko nimo sa pagtambong mo sa kasal. Usa? Hey, ngayon ako kang kaman. Wa mo gug ka magisgot nga may interest ka di sa pagtambong sa kasal sa kumangod. O ka, gusto ka mo tanaw sa bride-to-be sa kumangod. You're right. Gusto kong makakita sa bride sa imong manghod, Anton. Dili ka mo sugot. Nga nung di good. Pero, nag-jail ka? What? Nga nang mag-jail man ko. Uyab ka na ako. Oh, Amy. Anton, ayag di pagtuo ha. Kay nagpagamit ko nimo. Nga kay misugot kong kauban ka na ako sa boarding house. Committed na ko nimo. What ay commitments whatsoever, di ba? Gusto lang ko kauban. May ikasulti-sulti. I am not committed with you. Vice versa. Sige na. Ay napagsermon diya. Mura sa gagpare pa na sa gospel da. Ang kuan, paglukat na ng danog ticket, aron di na ta maglinya-linya pa sa barko. Behave ka karon si Mateo sa hotel nga gi-check-inan sa mga boys? Ayaw ka worried, Sarah. Tuwa si Bogart nga nagbantay ni Mateo. Ang imong amahan, tuasab ka ha sa hotel? Modritsura ko na siya sa simbahan, ma. Maayo hinuon. Sure ka na ba sa imong kaugalingon?
Parehas malamong papa, ma. Oh, gipangutana ka di ay niya? Miato siya sa bahay kahapon. Wa sila yung gipangutana. Kung sure na bagyod ko, og ready na bagyod ko para ugma. Dili ko gustong mag-antos ka. Tungod lang sa ka-immature ni Anton. Basta kay dili lang gid siya mo pagkita og mga adlaw, ma. Uy, sige-sigihan mo tanaw riya. Sige-sigihan mo tanaw. Kiguwal lang ko to. Sara, good. To speak ka sa hotel, di ka kita. Samtahon ka nagtipon tos mga bridesmaids. Guwapa ka, ugma, Sara, no? Siyempre. Guwapa na gundaan. Ikaw, Sabdong. Guwapo. Pero, samot ka guwapo si Misol Ubugma. Gwapo ko sa mo itong bugart, no? Lagi. Ganahan po, Sarah. Ganahan mo lang. Ugma, kung man siyang kasal, magpabilin mo sa hotel. Ha? Nga, mag-honeymoon mo. Honeymoon? Saan na bugart? Sulag niya. Kasal naman mo, ugma. Nga, di mo na asawa, Sarah. Mahimo na mo siyang gakson. Nga, little leg mo ha. Unsa na, uy? Kasi naman sa mga agin mo. Imo yung gakson ba? Nga, imong iabot ang iyong duha ka ngabil. Ngabil mo, ug ngabil, Sarah. Nga, paako ni mong dila. Napakag dila. Nga, kisi mayo. Ay, kuy. Hindi man ka. Tsuko niya, Sarah. Stag pa nga, angin mo. Ako'y daan mo, be. Ha? Huwag ka, mama. Ay, ikaw, sumudik. Di lagi na siya masukon mo. Kay mo na siyang asawa. Ka ba, katuding na ito, Sarah, sa iyong kwarto, ha? Katong namo sa iyong kwarto. Ay, sa iyong kwarto si Sarah. Dito siya. Wala mo magako sa to? Wa, uy. Stag pa ka. Wag yun! Wala, gay. Wala mo pa yung musling gayon? Bot ni mo, ay. Wag ko sabot. Kang ita, gini mo nung duklon ka tayo, no? Nangatarong-tarong ka gamay. Wag yun, sa pang-apaita naman, ay. Kanindon na, Sarah. Ako yung nun, Sarah, ha? Ako yung nun, ha? Nang, mag-lips to lips ko niya. Ha? Itarjog rin ako. Ayaw, ha? Ayaw to, no? Sus, ayaw to. Matak-tak taon ko trabaho, dong. Ayaw kita, dong, ha? Ha? Ayaw sulti, Sarah, nga, tutluan tika, ha? Ay, dali na labi. Tutluan na tika, so pagpasok. Na, dali. Kasal na nila ugma ni Mateo ug Sarah. Ugmay mo ng asawa ni Dong Mateo si Sarah. Ako mo'y unag yung lalaking nga nakasuod sa kinabuhi ni Sarah. Wa bayagid ko magmahay nga nahimo kong uyab si Sarah. Ang isang magmahal. Thoughtful siyang pagkababay. Pero dali lang siyang mimabdos. Dali lang gikayo ang pagpahimos ko sa katamis ni Sarah. Wa pabayagi ko pul ni Sarah. Gani, siya pagyapon nga akong ginuuna. Natagbaw man ko uban ni Amy kay maayo man siyang muda sa romansa sa kama pero gipangita ko gyud ang kahumot, ang kainosente ni Sarah. Niara man di ay kadinhi, Anton. Anton? Naunsa ka? Wa ka makabantay sa akong pagduol? Kinsa ba imong gihuna-huna, ha? Kinsa? Kuan, gitun-an ko ang among bagong kanta. Wa pa ko ka memorya. Ayaw ko patuho, Unsa man? Maoy imong gihuna-huna ang mamahimong asawa sa imong manghod? Ha? Mao ba, Anton?
pa? Ani na lang ka matog? Ay, wa ko magdag, ilisan. Nga nang ni amang ka? Sarah, may da akong sakyanan. Unsaon man imong sakyanan? Aron na itong sakyan sa imong pagbiya ng maong hotel. Unsa? Nga nang biya man ko din Anak, andam ko mudawat nimo kung muingon ka karon nga di mo ipadayon ang inyong kasal. Nga nung naging dili man ako ipadayon ang kasal pa. Naibaw ko. Napugos ka lang. Tungod sa imong kahadlok nga tingali ka punugon ka nako tungod kay nagpamabdos ka. Mao gini akong hunahuna pa. Kinahadlo ko sa imong kaisog. Nagduda man ko nga dili ka makadawat ni Mateo tungod sa iyang kahimtang. Pero pa, normal si Mateo. Ay, abno jud sa akong pag-analisa at totohana. Bisan unsaon ako siya sa pagtanaw. Bisan unsaon ako sa pag-una-una. Duda jud ko nga duna jud siya diferensya. Musamot nga dili ko biyaan si Mateo patungod lang sa imong duda. Iyan ang ipaabot ang among anak. Tingaling ba tinuod na lang hinuon imong duda kung ako siyang talikdan. Pa, ugma na ang among kasal. Og naghinam-hinam na kayo kus mahitabo ugma. Please lang ayaw guba ang among kalipay nga gibati karon ni Mateo pa. Happy ka na gyud sa imong kasal? Happy pa. Happy gid kaayo ko. Aw, kung mao na, mo pauli na lang ko. Please pa. Ihatod niya ako sa altar. Di ko ikaw pakiason. Okay. Happy man juga ka. Sige. Adto na lang ko. Kauban ko ng imong mga igsuon ugma sa imong kasal. Salamat kaayo pa. Okay. Adto na ko. Ganun karoon pa bang kanipakita concern ako pa? Daghan ang mapintuhan kung masibog pa ko ining maong kasal. Ako na lang gining ang tusod. Bugart, Gwapo ka tao. Nabaw na kan. Kaya na, doon kay katanahon, merkaan na yung sulong. Gwapo ko, Bugart. Gwapo mo lang. Okay. Okay. Sim ka bangaw di, oy. Batiro yung bangaw ka. Ano ka? Katuloy. Doon na tingay lamiga sa kong merkana. Lamigas. Ayaw ang sulti. Dunggan ni kang Sarah. Isang taon ka. Katul kayo eh. Tanawa ko no Bugart. Doon na ba'y hulmigas? Na? Ako tawa ko suga. Sige na daw yun Bugart. Nawa na. Milay humigas. Buha na makan na. Buha na. Wow! Kagwapo sa akong anak. Ay, katul kayo maoy. Unsa? Bugat. Tanawang Amerikana ni Mateo. Katul ko no kaayo. Paghubo dong. Buo na ito yung Amerikana, ha? Atong tanawon kung nabay migas, ha? Badiay? Kalisyon din ay. Huwag ko nakita ang migas sa Amerikana. Nga, tango pag ginati yung kurbata o kaniyang long sleeve. Ay, diin man sab ibutang ang iyang terno, Bugart. Yang ko di ma'am. Ay, bibi, ato na yung buo ng imong long sleeve eh. Kamao kang mutaod sa kurbata? Ako po tayo nagtaon niyang siyang kuhan ma'am, siyang terno. Kadiyo trakay ni ma'am. Nahala, sige. Butang idayong alkohol ang katol niya, ha? Ay, atuon pa na ko si Sarah.
Mao ni simbahan, din kaslon ng imong manghod. Mao ni, kadira. Kaya ako ablihan ang pagtano. No. Ayan na lang. Ako riabli. Ay. Ang grande, yun yung kasalan, no? Kuan. Gigastuhan ganing mama ang kasal sa kumanghod. Ikaw ka, kung may kaslon, Anton. Gastuhan ka. So, mandi ay. Dali na. Ako magitaon sa mama. Wow! Kagwapa sa akong umaga. Salamat sa imong suporta, ma. Gusto kong malipay ka. Ingon man si Mateo. Mi anhi ba gid gabi si Papa, ma? Iya gyud gisiguro kon mupadayon ba gyud ko sa pagpakasal. Nakasabot gyud ang imong amahan sa sitwasyon, Sara. Kung wa lang unta mo pakita si Anton, dili gyud unta magduda si Papa. Muanhi ka ha ang imong amahan? Niya naman sila si Papa, ma. Ma. Ingon ka, dili mo tambong si Anton sa among kasal. Tuod da? Di ang iyang auto? May kauban pagid siyang usa ka babae. Ingon ka, ma. Dili siya mo tambong. Nganong ni aman si Anton? May kauban pagid siyang babae. Gisakitan ka ba sa imong nakita, Sara? Sakit, ma. Dili na tinuod ang rason nga maong dili siya magpakasal na ako kay dili pa siya andam. Mahilain na din siyang gihigog, ma. Iya lang kinay kong gibinuangan, ma. Sara, ayaw ko ba ang imong nalatian tungod lang sa usa ka lalaki na way baruganan? Sorry, nga wa gyud ko makapugo sa pagpugong ni Anton sa pagtambong ning inyong kasal. Gisakitan lang ko sa kamatuoran, ma. Akong teksan si Bogart nga dili pa duulo nako si Anton. Maori ay. Maori na nga, tol ka. Kaya ang ulmigas dahil nagagdanay sa mga ilok, be. At ang tudson na ng ulmigas, be. Nagunsa ang migas? Nanginog din. Kaparihan. Nagunsa lagi na. Di mo ta ka maumunultian, eh. Naginugdanay ba? Naginugdanay. OMG! Hindi pa. Mayo ka ng migas sa da. Kana. Pantay lagi si musultihan. Samtang kay. Binanawag mo na ako? Bagag na yun. Kinsa mo ka nanawag? Kinsa na buwag tawag? Mama ni mo. Kaya dong, ako tubagon. Ma'am, nawagli ka. Niya si Anton Bogart. Ha? Ingon siya nga di siya matambong. Sige mo na siya padungag pustara. Doon siya Bogart. Patyan ako. Ayaw siya. Kinsa patyan Bogart? Sorry, ma'am. Paminaw ha. Oh. Ayaw gid siya paduulan ako. Kung ibatasan ng tawana, nagdapag yun ang babae. Guwapa, ma'am? Abot lang. Umay mo pang tangon. Ay. Duulan na yun. Tingalin magkakita siya na ako. Ingnang yun hanggang dili paduulan ako. Ako sa pangitaon, ma'am. Sige, bye. Mama to Bogart? Oo. Dili lang, ha? Yung paglakaw kay balik ko na yun, ka, ha? O, suday ko. Tuon ako yung Brad Anton. Niya di ay? Niya mong kuno. Ayaw yung pagbiya din, ha? Ayaw yun. Dili ka musod sa simbahan? Wa pa mo magsugod. Akong gipangita sa mama. Nga naman? Aroy pa ila-ila ka na ako. Unsa? May lang magkaila mong mama, oy. Aron kung makita mo, mudol ka niya, mo amin ka niya. Uy! Nga nagod tao mo amin man ko. Mao ko nagitudlo sa mga ginikanan, good.
Na kung makasugat og mga elders, moamin gid mi. Aw ka mo, muhimo gid mo anak, kay gitudloan man ka mo. Pero kami nga way nagtudlo, aw, pikatay sa mata. Katawan na sa gada. Katawan na, no? Dong, Anton! Ay, Bugart! Naka! Happy po ako makaila ni wala. Happy na kung kinsang mayuraw, miduol ako. Ngayon, gusto ko sila, Dong. Ngayon kayo. Ali ko, Dong. Kaya doon ako ituyo ni mo. Nila good sulti good. Ila-ila day mo Bugart si Imi. Ang among manager sa among show. Hello! Hello, Pod. Dong, kadiyo talaga kayo, Dong. Dali. Excuse me una ha. Dong, ingon sa mama ni mo, ayaw gyud ko no paduon niya. Ha? Naglagot nga nagdagat babay. Siksi niya mabuls pito kayo. Imo na, ha? Imo lang nyo? Uy, ikaw ba? Bagong tanong karon. Unsa man, mao ginagisulti ni mama? Bagon ko ni mo? Ikaw ba ganiha pa kawo? Na, piti magig ka na ako. Berakag ba dumatiyo na? Muna gisulting mama, unsa ba? Okay raw ta ko no kung ikaw ra. Dabi kagain. Samot nga magtasara. Ay, gusto kong magtuo nga, muuban na siya na ko eh. Pero, dito na ako iya ba? Among manager to. Basta tuman na lagi yun ang gihangyo ni mama ni mo. Ayaw gyud ko na paduon niya! Usa tuyo adto niya? Amo tong boy oy. Tana, mamaya na ta dinhi. Nga naman. Gipapahawa ka na? Wa man. Tana na. Unya ra. Gusto ko makakita sa bride sa imong manghod. Din, Bugart. Ako ato'y mong Brad Anton. Sumbong ka mama, hindi mo ko sungog. Ano sa to, Bugart? Akong ato'y mong Brad Anton. Ano ako, Brad Anton? Tambong di siya ako kasal? Oo. At nung doon, Bugart, akong Brad Anton. Ikaw ba, hindi kayo buot. Nga kayo na lang. Hapit na magsugod yung... Hapit na magsugod ang pagpaso yung kasal. Dali na. Mag-awas na rin eh. Dali na. Ay. Wa makailan ako ang imong inahan. Busa, mahimo akong magpabilin dinhin. Diksilan niya ko kung nasa ta mag-abot. Bahala ka eh. Doon nagyo gitago kini si Anton. Ganun may dali man siya biya din hibi. Karon, ako ning masayran. Unya na kumubiya din hi. Huwato na ako nga mo gawas ng bride. Sarah, hapit na magsugod ang pagpaso. Okay na ka? Okay na ko, ma. Wanasam na ko makita ang auto ni Anton. Labing maayo, ma. Salamat sa imong pagsabot sa akong gibati, ma. Gibati ko usab ang imo karong gibati. Compose yourself now. Niapaingon din si Papa nimo. Wa na din ang auto ni Anton. Unsa kay gisulti ni atong miduol niya? Ako hinoon siyang pangitaon. Aron akong pangutanon. Dong, ready na ha? Yan na paingon nga na is mama ni mo. Magsugod na tagpaso. Ganahan ako paso, Bugart. Paso nga, turma ha? Yan ang paso ng kinawanggol, ha? Basta ka to ang gitudlo mo, tuyad yun. Tuyad sa paglakaw. Kanang proud yun ka ba? Ha?
Nanasa na mong binatang katawa. Ayaw lagi. Natikarat karon. Suko ka, Bugart. Wala lagi. Ikaw man tong miduol ni Anton, no? Ay, ala. Ginsa na siya, Bugart. Kuyog ni Brad Anthony mo. Mauni ang manghud ni Anton? Mauni kaslon? Namday. Gusto na kumasayod. Unsay imong gisulti ni Anton nga midali man siyag biya. Lolo, sugod na, Bugart. Excuse me, ha? Di kamay na ko sa wedding coordinator. Mamukaso na. Kanita. Ano na ka, ha? Ma, Matayo, ready ka? ready na kayo, ma. Tuan na si Bogart. Kita na'y sunod mo paso. Ma, kauban na siya Brad na ko, Anton. Dali na, Mateo. Ako'y una mo paso. Sunod dayon. Excuse ha, paso na akong mama. Ako na'y sunod. Gigog maka ka sa imong bride? Tuwa na si Sarah sa gawas simbahan. Kagwapa niya. Diligid siya ang ngayang pariso ni Mateo. Mas ako gyud unta. Yun na. Inang to si Amy. Kinahanglan makabiya na mi dinhi. Tingalig di ko makapugong sa kagalingon nga nagsudong ni Sarah. Naghilak ka, Sarah? Uwa man pa. Ay, klaro kayo naghilak ka. Nawawa na muwain mo mga mata. Tugani-gani ko. Happy ka ba ning mong hitabo? Happy lagi ko pa. Ikaw ba ang bride? Kinsa man ka? Girlfriend ko sa maguwang ni Anang gikasal. Mahimo ba? Kami na'y sunod nga bupaso. Ayaw guba ang kahinam nga ako rong gibati. Nakaguba ko sa imo rong gibati? Kay nga no, may bati kag kahinam ning inyo rong kasal? Wa ka na'y labot. Ay, mahimo ba? Biya na din eh. Halando mo nung adlaw sa kong anak. May sugot ka lang, sir, nga makasal ang imong anak sa iyang groom? Kinsa ka man? Anong nagsamok-samok ka man, ha? Amy! Anong miduol ka man din Dali na. Ayaw ko kong biraha, Anton. Dali na. Gusto lang kong matubag ang kahibong nga ako rong gibati. Dali na lagi. Ako'y tubag so gusto mong masairan. A dream is a wish your heart made. Mabulgar kaha ang kamatuoran nganong dunay kasal nga nahitabo. Unsa maghay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa laing pagsumpay ning Sugilano. Munyika. Writer and Director, Baby Farida Salgado. Dalit kaninyo sa RMN Drama. The dream that you wish will come true. Muto ka listeners, ang part 5 sa Muñeca, no? Pasensya kayo, kay giuna na ko ubasa ang yung komento, no? Kay kanang kuan para setaw ka ni di na malintang kay maglangas sa gining cellphone mga listeners. Bitaha man kay ni kalma ba mo nang giuna lang akong basa ang iyong mga komento, no? Salamat kayo dai sa inyong kanunay pagpaabot na medyo nadugay-dugay taning Muñeca pero panikamutan na to nga sa sunod di na madugay aning Muñeca, no? Kay medyo nakakuha na ang kahasol gamay kay nahuman naman ang gibalik ko tungod nimo no perting bighan na copyright man tugod mo to yung nakalabag usa sa kung okay dugay kayo balik edit pero nang ako na sang trabaho nang may buntag pa kahang moabot kay dugay na bro duhang semana na tingali nga wa na ko matagad ug upload ang part 6 naman tingali ta. So ang part 6 atong trabaho na pod mga ka-listeners sa may buntag pa kahang moabot ug mo to mga ka-listeners no salamat kayo gid sa inyong kanunay pagpaminaw pagpaabot ating makanunay mga ka-listeners ninyo
Labi na sa mga listeners natong OFW, daghang kayong salamat ninyo sa inyong kanulay nga pagsuporta o pagpuminaw. Mao jud inyong kalingawan samtang gatrabaho mo, no? Daghang kayong salamat mga listeners nga OFW, no? Ug kanatong tanan mga ka-listeners, daghang kayong salamat sa inyong kanulay pagpuminaw. Thank you so much for watching sa itong mga vlog o pagpaminaw sa mga drama. Amping mo kanunay, God bless us all. And in advance, Merry Christmas.